Makig himamat ang kadagkuan sa National Housing Authority o kon NHA Region 11 kang Davao Oriental Governor Nelson Boy Dayang Hirang sa Provincial Capitol Compound kaniadtong nilabayng adlaw isip kabahin sa pagpalig-on sa koordinasyon tali sa maong ahensya o sa probinsyal nga pagamhanan sa Davao Oriental. Atol sa naasoy nga meeting, formal nga gilatag sa mga opisyales sa NHA Regional ug Central Offices ang pag-roll out sa digitalized community and household socio-economic profiling through tagging and census validation nga ipatuman ngadto sa mga NHA-owned properties sa barangay Dahican sa siyudad sa Mati. Sumala sa kadagkuan sa NHA ang naasoy nga inisyatibo nagtumong sa pag-update o pag-validate sa socio-economic data sa mga benepisyaryo o mga okupante sa nasambit nga housing projects. Gidugang pa niini nga pinaagi sa digital nga sistema masigurado ang tukmang record nga mamahimong basihan alang sa mas epesyente, responsive o people-centered nga mga programa sa pabahay sa taliabot nga panahon. Gi-eksplikar usab sa mga opisyal nga ang husto o kasaligan nga datos mo'y hinungdan aron matubag ang aktwal nga kahimtang sa mga residente og malikayan ang doble-dobleng record o di kaha dili tukmang impormasyon nga makababag sa epektibong paghatag og mga nindot nga serbisyo. Sa iyang kabahin, gipadayag ni Governor Dayang Hirang ang iyang bug-os nga suporta sa maong kalihukan samtang gihatagan usab niini og kabugaton nga ang likod nga datos mo'y pundasyon sa paghulma og epektibo og balongtaron nga mga programa hilabi na sa sektor sa pabahay. Gidugang pa ni Governor Dayang Hirang nga pinaagi sa hapsay nga koordinasyon tali sa NHA o sa probinsyal nga panggamhanan sa Davao Oriental laumang mas mapalig-on pa ang implementasyon sa mga proyekto ug masigurado nga ang katawhang oriental nga Davaoanyo makadawat gayod sa tinuod ug angay nga serbisyo pinasikat sa padayon nga pagpaningkamot sa NHA o Provincial Government of Davao Oriental aron mapalambo ang kalidad sa kinabuhi sa mga benepisyaryo sa housing programs sa maong ahensya. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa naghiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon the Fort, XFM News.